Ninibuntaga atong tunan ang parable sa isa ka barren fig tree. Ang fig tree sa time ni Jesus Christ sa mga apostles, isa ni ka-common nga kahoy sa Middle East o isa ni ka-kahoy nga mo survive bisan sa kainit sa dapit. O nganong common ni siya nga kahoy, nganong gina-preserve nila ning kahoy tungod kay known ni ang fig tree sa iyang nindot nga fruits. O ang fruit nining fig tree isa ka juicy kay nga fruits. O gani isa ni siya sa mga known nga fruits sa Middle East, especially sa Israel. Now this time, naghatag si Christ og sa ka parable sa fig tree. Pero ang fig tree dinhi dili ang usual ug ang common nga description sa fig tree. Kay kung mostly ang fig tree na known siya sa iyang pagka fruit bearing kahoy, na ila ang fig tree nga mo bear og daghan king fruits, opposite ang parable dinhi ni Christ. Kay naghatag siya parable sa usa ka fig tree nga wala nooy bunga. Walay bunga. Na first tan-aw nato dinhi ang setting sa parable ni Christ. Naa kunoy usa ka tao nga nanag-iya siya og isa ka kahoy. Now, notice or take note, tag-iya siya sa kahoy. Dili ni wild nga fig tree, isa ni ka fig tree nga gitanom gyud sa iyang backyard, part sa iyang property. So siya'y nanag-iya nining fig tree. And then, naay vineyard dresser nga gimension dinhi. Naay tigbantay sa iyang fig tree. Kung mapansin ninyo, wa siya laing tanom sa iyang backyard. Kini lang yung kahoyng igera. Sa Bisaya pa, kahoyng igera maning fig tree. Wala siya laing mga tanom nga naa didto. Ang iyahan lang yung gitagaan og concern nga kahoy kining fig tree. And naay tigbantay nining fig tree, gitawag dinhi og dresser. Nagsisag pangita og bunga sa fig tree. Now notice, ang fig tree dili kay siya good nga kahoy para himuong dapat sa balay. Dili siya lig-on nga kahoy. Oo. Mura ni siya kanabitang kahoy sa Seraguelas. Kailan mo kahoy sa Seraguelas? Nindot kay siya fruits pero dili pwede gamiton pang dapat sa balay. Kay dali siya magabok. So ang benefits nining fig tree, ang fruits ra gid niya. Fruits. Now, ang tag-iya sa fig tree, nagsigi siya pangita og fruits sa kahoy. Fruits ra gyud ang benefits nining kahoya. Nagsigi siya reklamo kay 3 years. Now, manotice nyo, nag-specific siya years. 3 years, sige siya pangita og bunga nining fig tree, wala siya'y nakit-an. Giduol niya ang tigbantay sa iyahang fig tree. Ingon siya nga, ato na lang ning putlon, kay wala may pulos. Nagsikog patambok, patubo aning kahuya, wala may bunga. 3 years na karon wala gyapon bunga. Na imposible kayo kay ang nature sa kahoy every year mamunga gid siya, at least once a year mamunga gid ang kahoy sa iyang season. Pero karon 3 years na wala gi bunga. Ingon pud ang tigbalantay, ang katong tag-iya nga ato na lang ning putlon. Now ni-insert dinhi ang vineyard dresser. Ingon siya, "Sir, kadali lang. Tagay sa kong chance. Ako sa ning patambukon ang kahoy. Ako ning limpyuhan ang palibot, akong butangan og fertilizer, akong patambukon. And ato sa obserbaran, sir, tagay kog laing isa ka tuig. Now, balik din ni sir, i-check ni kung inig-anhin nimo sir naa gani bunga, o di maayo. Pero kung wala gani gihapoy bunga, hala ato na ning putlon."
So magpansin niyo din ang vineyard dresser, siya'y may pataliwala. Siya'y may nasa taliwala ba ni pugong siya nga dili sa sinihangyo nga tagaan sa chance kining fig tree nga mamunga. Now, first of all, ang primary purpose nini nga parable nagrefer ni sa Israel. Ang fig tree dinhi first girefer ni sa nasod sa Israel. Yes. Kay for 3 years, gitagaan ba sila chance ni Christ 3 years. Kabalo ba mo nga, pagka-convert, pagtukod ni Christ sa iyang church, gitawag ni sa Bible og limited commission. Before gipasangyaw ni Christ ang mga apostles ngadto sa laing nasod, iya sang gipasangyaw ang mga apostles sulod gyud sa Israel. Wala sa niya pagausa. Iya sang gipasangyawan ang mga Israelites, ilang gipasabot nga si Christ mauto ang atong Savior, mauto si Christ nga gilansang sa cross. Ila sang gisangyaw ang maing balita sulod gyud sa Israel for 3 years. 3 years. Tulo ka tuig ang mga apostol sigig tuyok-tuyok sa Israel, sigig storya ngadto sa mga Jew nga ang Misaya nato niabot na, gilansang na sa cross. Nya lagi ang mga Jew nagtuo man sila nga ang Misaya kay gikan lagi sa lineage ni David, nag-expect sila nga isa ka royal family, royal nga bloodline, anak og hari, nagdako og palasyo. Nag-expect sila nga ang Messiah, ang Savior nga ilang gihulat, usa ka anak sa hari. And wala sila kakuha sa idea nga pag sulod ni Christ, gipanganak lang siya sa usa ka ordinaryong babae, dito pa gyud sa usa ka pasungan, hugaw nga pasungan. Munang ni-take pag 3 years, inana kagahi pasabton ang Israel mahitungod kung kinsa gyud si Jesus Christ. Kay balo ba mo, pag abot sa 3 years, sa time nga wala gyud naminaw ang Israel, wa gid sila ni response. Gamay ra kayo ang Israelite gid ang may response. Isa dinhi ang mga 12 apostles ug ang pipila ka mga disciples. Pero sa libuan ka number or population sa Israel, 100 plus lang ang na-convert sa pagtulunan ni Jesus Christ. Muna after 3 years, pagkakita ni Christ nga wala gyud naminaw sa mga Israelite, iyan ang gi-extend ang gospel ngadto na dayon sa tanang tao sa kalibutan. Muna naabot ang Great Commission nga verse sa Matthew 28, ingon si Christ, okay, go and make disciples and to all nations na dayon. Pero before pa sulti ni Christ ngadto sa tanang kanasuran na ingon si Christ, pangitaasa ninyo ang nangawala nga karnero sulod sa banay sa Israel. So 3 years na gibalik-balikan sa mga apostles, wa gid sila nakuha. Munang di na to ika-wonder nganong usahay bitaw gahi-gahi gyud idad-on ang tao diha sa Ginoo. Imagine na ang apostles 3 years sila sigtuyok-tuyok sa Israel, wa gid sila halos nakuha. 3 years 3 years. Kuyog pa na si Christ anang 3 years. Si Christ apil pagwali si Christ anang 3 years. Ang nakuha nila ng 3 years, 120 members lang sa church. Di ba pagsaka ni Christ sa langit, ang audience ni Christ, 120 ka mga church members ng mga Jew. Imagine mo na 3 years, niya si Christ no nagamihimo na sag milagro, nagapalakaw sag bakul, nakabanhaw sag patay. 120 lang ang may response. May imagine mo. Pagkakita ni Christ nga walay response ang mga Israelites, diha na niya gi-open ang gospel sa tibuok na kalibutan. Muningon siya, okay, go and teach all nations. Pangsangyaw na mo sa tanang kanasuran, dito na nanggawas ang mga apostles, naabot na sa nagkalain nga dapit sa kalibutan. That's the first lesson na makuha nato nini nga parable.
Arita sa secondary lesson ani. Now, wa naman ta sa Israel nga time. So, ang lesson nga mahatag nato nini nga parable dinhi na sa tanang Christians, ma-Jewish man ta or dili, ang application nini karon nga parable. First of all, ang kaning fig tree nagrefer ni sa matag usa ka Christian. Ang fig tree dinhi. Ang kaning owner sa fig tree mao ni ang Father, ang Dios Amahan. O kining dresser dinhi or kining tigbantay sa fig tree nagrepresent ni kang Jesus Christ. Okay? O ang fruits dinhi sa usa ka fig tree, ang fruit sa usa ka Christian. Atong hubaron tag sa tagsa. First, ingon dinhi ang tag-iya daw sa usa ka fig tree, ang Father day nato sa langit nagsigi siyag pangita og fruit sa matag usa ka anak niya. Fruit. Sige daw. I-check nato atong Christian life. Unsa ang mga fruits nga hinahinay na develop nato karon? Kabalo ka, ang fruit usa ni ka natural nga manifestation sa usa ka healthy nga tree. Once healthy ka nga kahoy, mo bear gyud kag fruits. Okay? Pero kung dili ka healthy nga kahoy, dili gyud ka bear og fruits. Nay kahoy gyud nga di mamunga siyang season. Ko sa 4 years na ko sa seminary sa Minglanilla, naay mangga didto atubangan sa among seminary. Matingala na mi atong manggaha kay nag-graduate na lang kog seminary, wa jud ko kitag bunga ato niya. And before pa di ay wala pa ko enroll og seminary, wa na gitoy bunga-bunga tong manggaha. Nya mga silingan ang kabantay mo dito sa seminary sa Minglanilla, puro bito manggahan didto. Every year inigpamunga gani, mapuno gid tog bunga ang mga mangga dito. Gawas lang atong manggaha atubangan sa seminary. Pero abi ninyo ang tag-iya atong manggaha man god, di niya gusto tambayan na mo ang ilalom sa mangga. Kabalo mo ng mangga, nindot ba kay tambayan ng ilalom ana kay landong, nya magnatakanta mi didto. Kaya atubangan man gud sa seminary ni gawas sa gate, nay mangga, nindot kayo tambayan lingkod-lingkuran ba. Nya karon ang tag-iya ato nga mangga, stricto kay tanan, di niya gusto tambayan namo, di niya gusto lingkod-lingkuran namo. Iyan ang butangan og mga kana bitaw mga kawayan, kanang kagingking sa kawayan, kanang tumoy nga part sa kawayan. Iyan ang palibutan diha aron nga di lang gid mi makatambay. Grabe tong tawhana bitaw. Iya ginang palibutan og mga kanang kagingking sa kawayan para lang gid dili na mo malingkod-lingkuran. Pero abi ninyo wa man to namo gi ampo pod. Pero 4 years na lang ko didto seminary, wa gyud ko kitag bunga atong manggaha. Bitaw mo nang nagan mo mangga, aya gyud butangig kagingking ang ilalom sa patambayi gina ninyo gyud. Lami nag mga Christians ang mutambay. Wa gid toy bunga-bunga nga mangga. Once dili healthy ang punuan sa kahoy, di gina mo bear og fruits. Now dinhi ang Father day nato sa langit nag-desire sa matag usa niya ka anak nga mo bear og fruits. Mo bear og fruits. Unsa ka nga klase nga fruits karon ang gina-work out sa Holy Spirit sa atong life? Nanabatay mga fruits nga ika-present sa Father? Nanabatay mga fruits nga makabenepisyo sa Father nato nga nasa langit? Yes, isa of course ang atong pag-adtog church, atong commitment, isa na sa mga fruits nato. Commitment nato sa church, commitment nato sa paghimo sa ministry. Pero aside ana daghan kay fruits nga pwede nato mahimo pa sa Father. Nabitay isa ka church nga gusto kay sila maminaw og lecture about second coming ni Christ. Isa pastor ang atong itopic ron second coming ni Christ. Di nindot kayo kay si Pastor Joe, kuya okay na mo lecture og second coming.
Mo lecture na sa Pastor Jog second coming, mura bag ugma katapusan na sa kalibutan. Oh. One time sa seminary may before, nami schoolmate ato nga mag-uyab pa. Mag-uyab pa to sila, 4th year na to sila, kami second year pa. Ni-lecture man sa Pastor Jog second coming. Pag lecture na second coming nga, manggawas ng 666, manggawas ng minarkahay, maggera na diri, gera na dito. Awa ray bulan oy pagkahuman nagpakasal gusto mag-uyab kay isa nga unsa inyong dugayan basig di na mamabtan sa Ginoo. Nagpakasal dayon. Yes, nay pastor nga gifted kayo mo lecture about second coming. One time nag-lecture siya sa church. Excited kayong church sa minaw sa event sa second coming of Christ. And then iyang na-highlight dito one time nga isa sa importanteng mahitabo inigbalik ni Jesus Christ ang pag-present nato sa iyang throne. Di ba kasagaran sa second coming ang atong mahinumduman ang mahitabo lang sa kalibutan? Di ba? Maggera, nanay biochip, nanay 666, nanay inani, nanay bawal diri ba, nanay persecution. Ang wala nato napansin, nginigbalik ni Christ, mahitabo ang rapture o ang resurrection of the dead. Banhawon ang tanang nangamatay nga save o i-rapture ang tanang save nga buhi. Karon, samtang nagpadayon ang persecution ilalom sa kalibutan, didto sa babaw sa panganod, naghimo didto sa rewarding. Rewarding, katong judgment seat of Christ ganina sa Sunday school. Inigatubang nato ni Christ, pangitaon niya ang atong fruits, bunga. Yes. Pila ta ka years gitagaan sa Ginog chance nga mo present sa atong fruits. Dire, 3 years lang gitagaag chance ang Israel. Pero gikan ka na himong Christian, pila na ka years na himong Christian. Ako, magsugod siguro ko counting na himo kong Christian nga nasabtan ginako tanan katong nag-eskwela na kong seminary. Kato akong basis. Siguro na nas mga 14 years, 13 or 14 years na kong nahimong Christian. Og sa 13 to 14 years nahimo kong Christian, aware ko unsa mga fruits nako. Naay mga fruits nako nga nangawala, naay mga fruits nako nga nagpabilin, na yung mga fruits nga akong gina-workout nga mo bear pag more or much fruits. Now, sa imong pagka-Christian, dapat aware gyud ka. Pila na ka years na imong Christian. Nato dinhi ang last month pa lang gibaptized. So, wala pa year, sukad ka na imong Christian. Uban dinhi, last year pa na imong Christian. Uban nato dinhi, 10 years ago ng Christian. Uban, 15 years ago na sigurong Christian. I-check daw, unsa na yung mga fruits nimo? Na ba kay fruits? Every time mo check ang Father sa imong life, dili ba siya ma-disappoint ba? Natanaw ang gihimo dinhi, ingon dining Father, putla na lang ni, wala man siya bunga. Putla, wala man siya bunga. And then yung sigingon dinhi sa tigbalantay sa maong fig tree. Again, ang tigbantay dinhi nag-represent kang Jesus Christ. Nidupa dayon si Christ. Actually, mao gini papel ni Christ. Gitawag siyang mediator. Tigpataliwala gid siya. Ingon siya, ayaw sa tagay sa kog chance, Father. Di ba si Christ mo ninaog nato? Siya may dupa gikan sa tao ngadto pabalik sa Father. Si Christ may nidupa nato. So mo gihimo dinhi ni Christ. Ingon siya, ayo sa tagay sa kog chance. Tagay sa kog chance. Kani si brother kuan, kani imong anak, kani si sister kuan, kani imong anak, tagay sa kog chance. Ako sa ni siyang patambukon. Now, balik ta sa atong life. Pila ka time nagsigig check ang Father sa atong life, nangita siyang fruits. And then pagtanaw sa Father, uy,
10 years ng Christian, maulang ni iyang fruits. Uy, 1 year pa lang gani muna ni iyang fruits, uy, pagka nindot. Uy, 1 month pa lang gani, gikan i-baptize muna ni iyang fruits. Uy, kani isa, 5 years na, nagkawala man niyang fruits. Now, every time ma-disappoint ang Father pagtanaw sa imong fruits, kinsay midupa? Si Christ. Nidupa din si Christ, tagay sa kong chance, ako sa ni siyang patambukon. Munang night time sa imong life, gitagaan kag someone nga mo remind nimo balik sa mga spiritual things. Tingala ka nga naabot ng kagkalit nini nga church, tingala ka na isa ka tawo nga mi-share nimo sa Word of God, tingala ka nga na isa ka tawo nimo kahit nag-abot sa imong life ba niya ni share sa good news, nidala nimo sa Bible study, ni remind nimo about God. Ngano na siya tod kay ang Ginoo mo padala sa mga instrument para patambukon tagbalik diha sa spiritual nato nga world. Yes, mo gamit ang Ginoo mga instrument para patambukon ta at timanon tagbalik ba. Gitagaan tag chance sa Ginoo. Ginapadungog kanyag balik sa Sunday school, sa Word of God. Nay time sa imong life nga imong mga problema kalit lang nasulbad. Tanaw sa Ginoo tungod manggod ang yung problema hagod mo di kisa katarong simba. Ako ning sulbaron be. Nasulbad nimong problem na nakay chance mo atog simbahan. And then pagkasulbad sa yung problema, wala nang kaniatog simbahan kay nangita nang pugaglaing sideline. Diba anak man ang tao? Ginoo, di ko katog simbahan kay namanggod ni akong problema, Lord. Ginoo, tagay na kong kwarta pambayad ani Ginoo, di na gid ko mag-sideline og Sunday. Adi gitagaan sa Ginoo. Gitagaan na sulbad ang problema, nakabayad na sa ato ang utang. Ay salamat Lord, nakabayad na jud sa utang Ginoo. Karon Lord, magmalinaw na gid ko mangita pag yung sideline. Adi wala po sa Sunday kay nangita pag yung sideline kay di ba na ba ang Pinoy usahay? Nagabitaw nato sa magpa-pray og trabaho. Pray kog trabaho Pastor John. Kay makita na kog trabaho Pastor John. Ako gini ipatile sa atong church. Adi nakatrabaho after 2 months inampo. Karon pag trabaho na kay Pastor John di na ko kasimba gyud kay stricto kay among amo gyud. Di may paabsinon og Sunday. O di ba? Mahulog na noon nga instead nga blessing ang work, dili na noon siya blessing. Night time maka-absent kitag Sunday. Pero kung permanent na ang pag-absent atog Sunday, dili na siya healthy. Dili na siya healthy. Daghan kayo gi-process ang Ginoo sa imong life, dapat aware ka niana. Nay mga favor nga niabot lang kalit sa imong life. Gituyo na sa Ginoo, gipagbigyan kaniya basin day niya nga pamaagi may mong faithful na ka sa church. Nay balatian nato, Lord, di kay ko ka-focus sa church kay nakoy balatian. Giayo sa Ginoo. So karon kay giayo ka sa Ginoo, dapat faithful na ka sa church. Lord, nalagi problem nini nga part Ginoo. So nay mga problem sa tong life nga na okay, nasulbad, naulian siya, dapat niya nga pamaagi mahimo kang faithful na diha sa Ginoo. Mao nay gigamit sa Ginoo nga gina-cultivate kaniya ba. Ginatagaan kag favor ni Jesus Christ nga imong Christian life matarong nato. Makorek nato, mainsakto atong kinabuhing Kristohanon. Okay? Dili biya tanang blessing sa tong life answered prayer. Yes, dili tanang blessing ni tabo sa imong kinabuhi answered prayer. Daghag blessing nga nagabot nimo nga wa gyud nimo na gi-pray. Wa gyud nimo na gi-pray. Yes, tungod kay ang Ginoo nag-initiate unsay imong need, unsay makaayon nimo. Daghag favor gihatag ang Ginoo sa imong life nga ma-amaze na lang ka nganong gitagaan ka na nga favor. Pero kay gitagaan ka na nga favor, nag-expect ang Ginoo nga mahimong faithful na kaniya. Mao na ang paghatag sa Ginoo og chance nato nga iyawat na lang mamunga ta sa atong Christian life. Yes. Now say no hitabo na ingon din ang vineyard dresser. Tagay sa kog chance sir nining tuiga. Ako sa ning patambukon.
Basin nini nga year, mo ni ang chance nga gihatag sa Ginoo nimo. Basin last year hangtod karon, mo ni ang chance gihatag sa Ginoo nimo nga mahimong faithful ug sincere na ka sa imong Christian life. Unsa giingon din is vineyard dresser. Now, and if it bear fruit, verse 9, well, and if not, then after that, thou shalt cut it down. Ingon din ang vineyard dresser, Sir, ako sa ning patambukon og maayo. Ako sa ning tabangan just iya mga problema, basin tungod ani ang problema, di kay siya ka-focus sa church. Ako sa ning ayuhon iyang balatian, kay basin tungod ani di siya ka-focus sa church. Ako sa ning i-answer iyang mga prayers, basin kung ma-answer ni may mo siyang faithful na sa church. Then, sir, i-check og balik. Kung dili pa gini siya mo bear og fruits, okay, ato siyang i-cut. Abi mo ang word nga cut, dili ni pasabot nga patiyon das Ginoo ha. Abi mo ang word nga cut it off. Principle na sa mga farmer or kanang mga buhit bitog mga kahoy. Kanang gitawag di siyang principle sa pruning system. Once ang kahoy i-prune na siya, pamulungan ginasag sanga. Pamulungan. Bati kita na ng kahoy, human siya ma-prune. Pamulungan na yung sanga, ang principle diha, kay once ang kahoy pila na ka years di na magtarong og pamunga, it means tigulang na iyang mga sanga. So pulungan na siya para musalinsing siya balik. Unya katong bagong salinsing mo to'y mahimong sanga na usab, and then mo balik ni siyang pamunga o insakto. Amo na gitawag pruning. Pulungan ang kahoy. Mo na mahitabo once dili ta faithful sa pagbear og fruits. Unsay may tabo sa Kristohanon nga i-prune sa Father? Kuyaw kayo. Di ba ang prune pamulungan ang atong mga sanga sa kahoy pa? Once i-prune ta sa Father, kalit lang na yung mga wala sa atong life. And usually ang mga wala pagyud katong mga butang nga nahimong hinder sa atong pagbear og fruits. Muna usahay ang butang nga atong giampingan og maayo, mo betong butanga pod ang nahimong babag sa atong paggrow as a Christian. Once i-prune ta sa Father, kalit lang ta mawad-an, kalit lang ta masakitan, pero after ka-i-prune, diha na pod ta mo bear og bag-ong mga sanga. Mutake pa noon siya taas nga panahon, pero diha ta mahimong mo bear og daghan na po mga bunga. Pero sakit i-prune, kay usahay ang butang nga atong pinakalab mao pagikuhaon. So di na mahitabo na nga i-prune pa ta sa Father kung sa mga chances nga gihatag niya nato mahimo tang responsible lang sa pagbear og fruits. I-check imong life na nabakay fruits, na nabay na nga change na nga usab sa imong attitude sukad na himo kang Christian, na nabakay commitment diha sa church, na nabakay ginapray nga something improvement sa mong Christian life. Nagtinguha ba ka nga mo improve ka? Na nabakay nadala nga tao diha sa Ginoo? Na nabakay na invite nga someone diha sa church? Na nabakay na invite nga silingan or friend nga Bible study sa inyong balay? Na nabakay na sharean sa good news, sa gospel? Na nabakay na pray over? Na nabakay na bisitahan sa hospital, na share nimo about ni Christ? Na nabay na nga usab sa imong nilihukan, sa imong action, sa imong binuhatan? Na nabay na nga wala sa imong bisyo? Na nabay na transform sa imong life? Na nabay makita nga bag-o kausaban ang mga tao sa imong kinabuhi? Na nabakay fruits? Og dili excuse higalig suon, kay usa ka tinuod gyud nga Kristohanon nga nay Holy Spirit nga nagpuyo nato mo bear gyud og fruits.
Walay Christian nga mahimong barren hangtod inigbalik sa Ginoo. Once ang Holy Spirit na animo, mo bear good kag fruits. Kaya ang Holy Spirit mas powerful siya kaysa atong pagkatapulan mo grow. Yes, higalegson. Munang ang usa ka Christian matingala lang gyud ta nganong nangausab atong life, nangausab atong hilig, nangausab ang atong binuhatan tungod kay ang Holy Spirit mo ni bag-o sa imuhang kinabuhi. Bag-ohon gyud ka sa Holy Spirit. Munang lisod kayo sa usa ka Christian, bag-ohon iyang kagulingon kung walay Holy Spirit. Ingon ang Ginoo, love your enemies. Unsaon pag-love nimong enemies? Nga sa natural na to ang atong kaaway. Di man nato natagaag munggos. Ato man ang labyan, atong daspikas silingan manghatag. Ang nature sa tao, once enemy nimo na, di nimo na tarongon og tagad. Pero yun ang Bible, love your enemies. Unsaon man na, posible na siya, kay na'y Holy Spirit, nagpuyo nato. Mobito, inigdawat nimo ni Christ, built-in diha ang Holy Spirit. Appeal mo, sulod ang Holy Spirit sa imong life, inig-receive nimo ni Christ. Munang posible gyud sa usa ka Christian magkinabuhi nga dunay kabag-uhan, nay kausaban, nay transformation kay ang Holy Spirit mo'y naghimo nining posible sa imuhang kinabuhi. Amen. Nay time ma-delayed ang atong pag-grow. Nay time ma-delayed atong pag-bear og fruits. Pero kung tinuod kang anak sa Ginoo, mo bear gyud kag fruits. Naagi kabag-uhan sa atong kinabuhi. Naagi attraction nga makita sa tao sa atong Christian life nga kini siya sa una inani pero sa karon lahi naman kay tanan na usab naman gid iyang life, then mutuo gid ko nga powerful ang God nga iyang giserve kay siya sa una imposible kay bag-ohon pero karon nabag-o gid siya. Yes, kay kung makita sa tao ang kabag-uhan sa atong life, makita nila ang Dios nga atong giserve. Dili man ang atong pagkamayng tao, maayg kuya gining tawhana kinabag-o. No, the more makita ang atong kabag-uhan, the more makita sa tao nga powerful ang God nga atong giserve kay nakabag-o siya sa atong kinabuhi. Amen. Munang gitagaan man kita sa Ginog chance, pila na ka chances iyang gihatag sa atong life. Dili unta sa ma-disappoint sa mga chances nga iyang gihatag sa atong life. Gamito nato ni nga mo bear ta og daghan pag yung fruits para sa Ginoo. Amen. Let us pray. Father in heaven, we thank you, Lord. Pila kahigayon ka, Lord, nag-extend sa imong life din hinamo. Nag-extend sa imong patience, Lord, din hinamo. Pila kahigayon na, Lord, imo na taming i-prunes. Imo na taming pulungan, Ginoo. Pero Lord, ni work out imong mercy. O instead, gitagaan minimog second chance, third chances, fourth chances, Lord. Thank you, Lord, nga grabe nimong pailob, Lord, sa among kahimtang. Pero Lord, nasayod mi nga dili pod hangtod sa hangtod ka magsigig extend sa imong patience namo. Nay time pod, Lord, nga mo execute na ka, Lord, sa imong justice. Kung kinahanglan mi nimo, Lord, pulungan, imo ming pulungan. Pero Lord, nagpray mi nga unta Ginoo nini nga year nga imong gi-extend sa mong life, magamit unta ni namo nga year sa pag-work out, sa pag-bear og fruits. Nga one day, Lord, mo balik si Jesus Christ dinhi sa yuta. Proud mi, Lord, mo present sa among nabuhat para niya. Proud mi, Lord, mo present sa tanan namong na himo nga kayuhan para sa Ginoo. Nagpray mi, Lord, nga dili pa unta ulahi ang tanan. Napauntay chance, Lord, nga makorek na mo, Lord, among mga failures. Ma-re-inline na mo, Lord, among mga wrong directions. Ug restore na mo, Lord, among mga broken fellowships diha nimo amahan. Nagpray mi, Lord, nga this year unta, Lord, among life may mong fruitful. Kini nga church mas mahimong fruitful. Thank you, Lord. Thank you sa imong kaayo. Thank you sa guidance sa imong Holy Spirit ug i-claim na mo ning tanan
In Jesus' name we pray. Amen and amen.